Patay kining magdiayon sa Mandawi City human matumbahi sa dakong punuan sa Buli. Ang ilang gipuy-an sa miaging countdown. Adunay live report si Nico Serino. Nick. Yaslan wa damha nga musangput sa trahedya kining pagkahagsa sa dako ug karaang punuan sa Buli. Gahapon sa kadlawon gialarma ug girespondian sa mga otoridad ang insidente sa sudlunong bahin sa Barangay Basak. Natumba kining taas nga punuan sa Buli nga nahagsa sa usa ka panimay. Nangatulog ni ato higayuna ang magtiayon nga giilang sila si Benji Gidukos ug ang iyang asawa nga si Riselda. Taod-taod pa nakuha ang mga biktima gumikan sa kadako sa punuan nga natumba. Ongoing gid nato since nga atong inventory sa mga buli diri sa siyudad sa Mandawi. Sadly na unhan lang gid ato pagtumbal lang gid atong namatay nga pamilya. Aminado ang taga CDRRMO, kuyaw kun gabok na ang dakong punuan sa Buli sa mga komunidad kay posible kining mahagsa. Mudawat sila og tree cutting requests apan gikinahanglang musubay sa proseso. Miawhag sila sa katawhan nga mopahibaw aron mainspeksyon ang mga punuan sa ilang dapit ug mahimuan og aksyon. Sa di man nagud siya diretso putlon. O labi po ng tagas kay katong usa katong naputol kay katong natumba what reported is 40 feet. Gawas sa Bulilan giawhag sa CDRMO bisan unsa pan nga mga kahoy nga delikado ug peligro mamahimong i-report ngadto kanila aron ma-schedule ang tree cutting. Alan? Daghang salamat Nico Serino.